my love's name. Lahos na diring tapok, pinsapay mo sabay. Magtagay ta sa mo ang area, bisag binuntagay. Tuyok na ang baso, dili na delikado. Positibo ta permedere nga way nagpositibo. Lahos na diring tapok, pinsapay mo sabay. Magtagay ta sa mo ang area, bisag binuntagay. Tuyok na ang baso, dili na delikado. Positibo ta permedere nga way nagpositibo. Rapolo Kasadpan! Data karon diri sa Tambayan Andix Pizza. First event sa Rapolo sa Toledo. Yo, make some noise! Big shout out sa Pufilia Clothing, Tambayan Andix Pizza. Isa tanan natin rin karon. Salamat ninyo. First battle of the night. Titanos versus Sage. Pakpakan na to sila. Saong wala. Gikan Luray Toledo, make some noise for Titanos. Yo, Tita. Dominate, shout out ko sa mga kaliwat ako nga ni Tanaw, nila Maker. Salamat kayo og sa akong mga crew. Okay. Usagon to, gikan Lutupan Toledo. Make some noise for Hades! Yeah. Shout out sa tanan. Salamat kang Boss Hiljun sa Pufilia. Shout out. Shout out sa mga boys diyan sa Luyo. Shout out Dominic. Mana sila kwentos daw si Hades. Una, pili niya una si Titanos. Minaw tatanan na, enjoy yun lang tani. First round, Titanos, let's go! Let's go! Check, check. Amigo o kagrupo. Trato na to, iksuunay. Napildi ko sa una na tondua. Kaya wako'y planong mangunay o gipildi ko ni mo sa una. Pero gisit up pratikabay ay kabalaka. Kay last na to na akong trip. Wa na ko'y planong magpasakay. Rapulo game! Yeah! Naabot na tas Rapulo. Ug andam na ko nga mo patay. Kumpara sa kadaugan maunay kinahanglan aw. Kinahanglan maunay kay patilawon di ka og armas. Mong aksyon na og kabalaka. Kay delikado ba ako manutok. Nga murag si Medusa. Mao mabuthan ning karaho. Mabuthan 45. Akong bala sa mas imong gisuot. Kay sa tura para nimo. Di ba mauni imong gusto? Nga pakitaan kag maayo. Pwistaw ako og santil mo. Kay sa kada round ko magkayo. Sige ikaw na ang bida. Nga murag si Naruto. Pero batos kong Orochimaru mo ang ako'y makabuto. Kay kaya gihapon di ka mapatumba. Bisag akong kaugalingon pa akong pusilon. Maong kamo nalay pahala og sabot kung asa ang sakit ko ako karong. Ako ang dibdibon. Ay, karong ako ang dibdibon mo ngayon. Ayaw pagdahom. Nga nindot ang mahitabo. Kay mura kag si Enes Kanter sa NBA. Kay maligo ka sa dugo. Karon ipakita mo kaligon. Tanaw na tog makapalag. Ganti ng patay akong tinudon. Ug ikaw akong bihag yun sa kaha imong nakaon. Nga nung nakigat bang kag usab nga bisag unsa pa kakabansay mo duwa. Pat yung nagiapon kas kalag. Layo ra ang ato ang agwat. Bisag kinsay pasultion. Ang lutupan na sakop sa China. Kay di magudligon. Kay gutom do ka nga rapper. Pues ako karong pabusgon. Ako ang santo ani inyong santo. O ako kang paludhon. Walay bias kung pag-andam. Limpyo ti kang hipuson. Ay, walay bias kung pag-andam. Limpyo ti kang hipuson. Ug walay pulos inyong pagluto. Kay buo ko ning gilamon. Bisag busy ko sa kong pamilya. Ako gihapon kang gitudas. Sige, ispita na imong mga basurang dala. Samtang naa pa kay oras. Time red one, Hades! Unang pasundayag sa katawhan. Sa dugan mo bakting. Karon ka balik sa eksena. Lahi na sad nga shooting. Pero kani drilling ang gihatag live rounds. Daghang maka-views sa akong killing. Bang ning Titanos matetanos nga wala tuyuan ka ni Mexico Rust shooting. Ako'y narehas sa wala tuyuan nga pagpatay. Pero di ko dahon nga
nga malaya. Ako'y kadena nga kanimo mubitay. Saktong na ako'y bara sa pangalan kay lahinga. Para imong makuptan kung mo parehas ka sa tunay. Ikay nagapos sa akong pagpasumbingay. Ikay na death penalty kay di na ka maantay. Walay anggulo nga personal pero mga linya tipikal. Armas literal ang musugat sa mata kong hilabtang arsenal. Kiway buangon ang dala sa pagtumpa kay higal. Walay H o YT karon ma YT ni sa H o ako mo sugal kalain ma-terminate nga walay murag metaphor kay ikaw ang center sa minotaur sa grupo ikaw gabuo ako ang mutake ako ang pure dominator pero sa dominate ikaw ang denumerator sa numerator black and white nga tema dili ka makapasar kay pang nupinta ni nga klase way palagi mong karisma sa makakemo ko nga rima karon unsaon nimo pagbatse ug ako mo rampage sa liga walay duda kay naay Dave nga mususi. Ganto Titanus. Walay tirang ni talap. Kapoy-kapoy lang mo guwat. Unsay pulos na lawom nimong suwat kung lawom ko mo dag sa mad Hades. Asa imong giingon nga sa Toledo usakas mga bait. Di man ta ka aluminaw anong sa taya. Di ka makadikit kay feeling bansay ra ni puta. Grabe ka bait. Pwes usa ka tawag maayo, makatilaw ka og sakit kay bukbuk kun di ka sa taman. Samtang wala pay ni babag, bisag nindot inyong gusto makita. Pati akong ihatag kay wa ko'y pake, bisag nakalampos na kag turna. Di ko mo ila di man ni kamatayan nako. Champion ra ka. Kamatayan nako. Pero sige, ikaw na ang naititulo. Pero ako ang greater than. Mungkin ni inyong kampiyon bagay rang less than. Tayo lang. Round 2. Ako'y reptile aning duwaa. Nga mo patay o katribulante. Tanom ni mo nga gitanom. Tamakan sa pag-atake. Chop extract sa round 2. Dili na makapugong sa round 3. Ikay on fire sa paglit pero mauna ni imong last stand. Kay di na ka makaabante. Dunining harang sa pagtikang pero nitikang sa pagharang. Ikay aang kawatan sa katawhan na ay utang pero way takas ng bounty sa ulo nga murag hitman sa gunban. Ari kasaluyo sa kamera. Tanaw sa realidad layo sa sining mga letra gaanam-anam o kabura-mura kailangan na og screening sa sulod sa imong dughan guwang nakasaliga o gusto nang ipabilin kani mga letra pagpatay sa tiguang karong ikaw maturukan sa baksin ako'y aminado nga probinsyano ganitong tong sa inyong torno ipakitang pagkatawo buo sa sirkulo dili hungong sa imperno kontrolado, kabisado, dala ang usa ka lugar sa entablado. Kay kuno sa Toledo, kay Cardo, pero akong i-representa kay Fernando. Tuod sa katawhan nga tanaw nila akong move, dili clean. Pero matawag ni nga game of the history. Kung mo let's go back way 19, kaysa pag domina ka the move, malababi Fisher at the age of 13. Let's go. Banga walay pulos ni mga MC nga nagsabay-sabay. Walay padulngan ang mga peke. Maunay tinud-anay. Way padul Walay padulngan ang mga peke. Maunay tinud-anay. Piso pakas batil ram o dili pa makasabay abantog na lasigil nagdagkot. Kay dito ra makasuway og hay maong pahawa. Ayaw palabi og pabaga. Kinabuhi na nako ang batil rap. Samtang imo suya-suya dili match ang among dula. Kaya at bangko ninyo sa banga. Di ba hilig kang 5 fingers? Pisa kung palad ka magkatama, kay kusog mo dab-dab para high life. Pero useless kay mong kaatbang kamatayan. Maungkin ni inyong idol. Maungkin ni inyong idol. Nga hilig kayo sa ay siguradong madido kung ako ang iluan. Kay... Time lang ito. Round 3. Kinalasan
sa kinalasan ninyong gidumugan. Kaya ako ang sinugdanan o katapusan sa imong hinungdan. Akong mensahe, one take, nga lisod ni mo makutan. Pero para makatch up, ako kang balikan nga walay gitawag nga sinugdanan o katapusan kung walay hinungdan. Kung walay hinungdan, walay gitawag sinugdanan o katapusan kung walay hinungdan. Walay gitawag sinugdanan o katapusan kung walay hinungdan. Walay gitawag sinugdanan o katapusan. Walay gitawag sinugdanan. Aritas sa imong kanta, bulbin lapis o papel daw sandata sa magata. Usa ka ilusyon ang imong dala, ni mo makita nga ang tinuod di makita sa dunggan, kundi sa mata sa luyo sa pagkasa sa net giatubang teknolohiya. Dili ka matawag na pen game kundi mass media. Kay kita ko na nga mentality where everything changes sa pagdrive. Sulod sa ulo reaksyon, unsaon na lang kahag walay mo like. Sulod sa ulo reaksyon, unsaon na lang kahag walay mo like. Murag na ay mental condition, pero akong mundi condition mental para nimo mo wake up tonight nya sugdon sa get to life kung nabay strength to survive. Naka-high angle ang naka-high angle ang setup nga mo, naka-high angle nga setup ang mo, naka-high angle nga setup ang mo, tapos nimo nga linya karon unsaon nimo pagdao kung ang tayo na. Rapolo Kasadpan, first battle of the night. Titanos o Gates, pagpakat o balik. Yeah. Judges decision 5-0 para ni Hades. Shout out to Titanos. Shout out dili la 5 choke. Judges. Yo, board sa yung bet. Ako gihatag on 3 rounds sa Hades. Kita naman sa video, sayang si Titan. Minus kayo. Nakasatunga sa stage yung magtanaw na sa cellphone. Kana sa live. So, all 3 rounds, Hades. UJL Kasara plus lang sa climax. Ang si Hades all 3 rounds laban lang. Istanbul si Titan. Hades. Yung climax din, akong bot ko all 3 rounds parang Hades. Kita man, bati lang gusto? Bati dito. Maki din, ibutan ako si Jeffrey Tam. Ay, na Hades to. Hades. Sa side ni Titanos o Titanos, ako dili jud kay ko maayo mo bato na, pero dili jud ko mabasa og kopya while on the stage. Murag lain na awkward kay siya. Bahala tunay mong pride, bahala kung dili mo pa freestyle ka. Pero si Hades, performance wise, na maintain niya do sa round 3 niya siya, but overall si Jeffrey Tam Hades. Yo, improvement ay obvious naman, mas kaparado, mas consistent, mas efektibo ang mga linya ni Hades. Pero props kay Titanos.